Ang atong unang pagbasa si San Pedro, 1 Peter chapter 5. Ang nagsulat ani gituhuan nga si Marcos or si San Marcos, kay siya may nahimong sekretary ni San Pedro. Mao nang iyang gihisgutan nga nangumusta ninyo, apil na sab si Marcos ang akong anak, sabot suod kay sila. Kuyog-kuyog yun kanunay. Kay si San Pedro, di man kay ni kamaong musuwat, kay wa man ni siya grado. So si Marcos mo'y graduhan, mo'y nagsuwat. Nya sa iya sang pagsuwat, si San Marcos nakumbinser pod nga ang iyang giwali or ang iyang gisulat nga ebanghelyo tinuod. Nya kay tinuod man, iya sang gipuy-an. Onay nindot sa ebanghelista kay posible nga dili siya maoy author sama ni San Lucas, ebanghelista sad, disipulo pud ni siya ni San Pablo. Nya siya gitigsuwat, nya nituo pud siya nga ang iyang gisuwat tinuod. Karon wa naman ta magsuwat, naminaw naman lang ta. Ang pangutana, mutuo basad kaha mo nga tinuod ning atong gibasa? Maayo. Nya mubuhat mo. Na, usa na lang ni tubag. Kay og mutuo ta, ato yung buhaton. Sama pananglitan sa unang pagbasa, usa sa gisulti diri ni San Pedro, sukli ninyo ang yawa, liguna ang inyong pagtuo. Kita daghan ato mahadlok mas yawa. Di ba? Uy, yawa ko na, hadlok ana mo na. Padre, blessingin ni among balay kay naaman may mahibudngan. Na dayon. Padre, nasakit da ospital, balik-balik rag yung sakit sa akong anak, Padre. Blessingin among balay kay murag ni agi dinhi evil spirit. Ang pare ra di ay mo blessing dia. Ang kamo di dili di mo musukol siyawa. Sukli. Kay matod palagi ni San Pedro. Ator ko din basahon kay murang magduda mo nga ako gabutang-butang nako kay wala basan mo maminaw ganiya pagbasa no. Ako ning basahon ingon din siya diri, pagbantay kamo og pagtukaw kamo kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nagmulob nangita og tukbunon. Liguna ang inyong pagtuo og sukli siya kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtutuo sa tibuok kalibutan gisulayan sa samang alantuson. Musukol gitag yawa, pinaagi sa atong pagtuo, dili pinaagi og kaisog or kalagot. Kay kanang kalagot iya man na sa yawa, nyag mo ni atong gamiton. Malipay ang yawa. Tagaan ta mong example ha. Nang litan, sigihan kag libak sa imong ugangan nga tipon rasad kag puyo. Nga sigihan kag libak. Saon man nimo pagsukol ng yawa? Yawa man na. Ang saon pagsukol? Hilom gud taon na sukol nga hilom. Di jud ka mo hilom, sukol gud. Doon na jud kay isukli niya. Matod pasad sa ubang mga bahin sa ebanghelyo, nagisulti ni Kristo, gisulti sad sa mga ebanghelista o sa mga disipulo sabang San Pedro o nilang San Pablo, niingon yun, conquer evil by doing good. Buntuga ang yawa, pinaagi sa maayo. So kung libakon kas imong ugangan, liguna ang imong pagtuo na kining akong ugangan, ako ning igsuon, ako ning neighbor. Di ba? Yan ingon mas Kristo, love your neighbor as yourself. Imo na sang sunod na tuhuan, kabahin ni sa akong kinabuhi. Dili ko kaako sa pagdaot niya tungod kay kabahin siya nako. Karon bitaw akong tiil, kani akong tiil ba?
dapit stoo, sakit itunob kay nasa gunson og kaog baboy. Naaman ni siya sakit ka ng gout ba? Karon sakit itunob. Naamong siya sa siging hungit sa baba, kay lamian makayong baba. Kalami, yun. Di lang ko, ana. Ay, sige lang, doom lang yun, ana. Hingaon sa kong mani. Na, itong niaging adlaw, hapit mahurot ang mani ba? Ano na, kaon sa kong mani. Karon nagsakit akong tiil, pikas. Siya ba'y ni kaon sa mani o sa baboy? Naamong lang siya, aning akong baba. O kaning akong kamot, kay mo may sigig doom. O kaning akong mata, kay mo may sigig tanong, lami agyon. O kaning akong hunahuna, naamong, lisod na hinuog lakaw, sakit. Niya, ang sa may buhaton sa tiil, masuko siya sa baba. Magyaw-yaw siya, di na kumulakaw. Nganong imo kong gitaga, ang uric na rin. Dili ay, muanto siya. Ana. Mo serbisyo yapon siya sa baba. Ay di ko mulakaw pa doon sa kusina, saan ako pagkaon. Di ba? Ang baba, ang laway lang, dili mata kakita, lami ng pagkauna da. Layo man, hinalan, doolon yun, ang tiil, bisang sakit, lakaw lang yapon. Ang punto din kung mutuo ta, nga ang usa ka tao, or matag tao, anak sa Dios, larawan o kasamahan sa Dios, ligunon tanang pagtuhua, makamaogid tang muhigugma bisan pag gisakitan nata. Mao na anha na diha mabuntog ang yawa. Saman. Sunod mo ana. Kuan kay bakanan. Luya kay mga naong. Nabuntog naman tingin mo siyawa tingali. Sunod. Mura gikulatan na may siyawa, di naman hapit kalihok. Mao na diri sa atong ebanghelyo niingon si Jesus, kun motuo lang gyud mo nako, makabaton mo og mga gahom. Gahom ang gihisgutan ni Kristo. Dili ingon ordinaryo lang, dili ingon kusog, gahom. Og ang unang gahom, makapapahawa mo mga yawa. Pastilan. Lingian na imong tupad we. Ingna nana ka dihay gahom. Naaka ning gahoma. Papahawag yawa. Gahom na. Nya lain pag yung gahom. Kung makainom kun og hilo or bisag unsa, dili na gyud ka maunsa. Bisag mapaakan pakaglang mananap, di ka maunsa. Nya dayon makasulti kag lain-lain nga pinulungan. Pasabot kamao kang nakay art of speaking. Mo nang daghan kay taghalin dinhi sa salat. Kay na ako'y art of speaking. Na pagigahom pero naa masagiyawan on kay di gyud maminaw bisag unsa na to ingon. Ingnon na to palit lagi mo salat, di gyud mo palit pero sige lang yung sulti, madugay mo palit gyud. Ano na art of speaking ba? Kamo nakapalit na mong slat. Di nanasan mo igahom ron. Ana. Kamo na sa panulti ngadto nga pangdamay sad mo ba? Haron da sa sila igahom ingna pamalit sa mong slat. Ito bitang nagpa-picture na ako diri nga huwat gyud ba? Sa gabi na kayo, huwat gyud. Nya ingon di sila palit sa mig slat padir inig-uli na ko ngadto sa iyang gikanan nga nasod ba? Ako tong pang-imbitaron dito tanan ako mga amigo, amiga, mamalit sa mig slat ako kana gi maayong buhaton. Ikaw ray palit-palit, di ikaw ra say magrasyahan. Imbitara tong imong ubang kauban nga wa pagid taon kapalit, maluoy sa kanila, papalita sa to. Di ba? So imo sang gamiton ang imong art of speaking. Nga naman, gasa man na natong tanan. Bitatong ni Ari diri ang gahapon mo to, ato niaging adlaw. Hasta ang iyang gibantayang masakiton nga paralyzed, nakapalit og slado, iya mangikumbinser. Ana, ay kung magpalit ato, ma-atake to usab. Pero inig atake ato usab, di na to mag-uol. Nga naman, tungod kay naa na niya ang kalipay o
og kalinaw nga gikan Dios Ginoo. Kay kani manggong yawa, ang iya aning buhaton nato, hadlokon ta ba? Hala, sige, buhatan na. Sige. Higugmaa gyud ang imong ugangan nga sige libak nimo. Uy, biyain na, oy. Ayaw na nagtagda. Imo nang karon mag-abusar na. Anaon man kasyawa, mo na iyang panghadlok. Anha ta diha makuha nang imong banang sige pangabit. Nya kulatahon pa ka, nayabag ka diha, sa buang ka, biyain na. Biyain. Naa pa kay daghang makit-an nga mga buutan nganong ipugos man gid nimo anang animal dako. Ana no. Nga ikaw nga way pagtuos Ginoo, abiya sa dayon. Ana. Inyo mga anak, mga batanon, magkuyog-kuyog sa uyab, ingnon dayon na siyawa, nganong usikan man nimong higayon nga kamo ra mang duha, tira dayon. Kanindot ana, isa, uy, wa pa mamikasal, ada maghuwat man ka, unya dalag mamabdos o nasa pakasli. Di pa lang na hinoon mamabdos, usik-usik lang pakasal. May nang deposituhan daan, naron inig kasal, na namoy produkto. Anak na, siguristam ng yawa, or ingnon pagisyawa ang laki, siguro anak, kay magkabuwag mo sunod buwan, na, lain yung makauna anak, unhin na na, nogon kayo. O sa mga babae sa imo ingon ko no nga, anogon kayo, dili ka katilaw ani, kanang unhi, wako na lang yun, tintalag yun maayo. Kay, pari ra ba na, tintalag yun. Masing maato nas madre. Muna reporting tinintalay, hasta sa mga babae, manguna na. Ingon sila, wapa masag ko unhi, pero manguna ko no. Ana, nga naman, nangatintal tas yawa, naasay instrumento ang yawa, nga mangumpan niya sad, mangumpan niya. Aron mahimo sana kana din nagsigig post anang mga porn, kanang gasigig TikTok anang pakita-kita anang ilang mga private parts diha. Ambot kakita na ba ni Brad Loloy, pero ako kita ko na usahay. Ana, mugawas mo na sa TikTok, ana, labaw. Labaw na ning diya sa kong kilid. Hapit ni di matuog eh. Kani mausad ni ang ilang mga instruments of evil. Mao lagi na nagnguba, naglibot-libot kuno. Sige gyud 24/7. Unsa may itong isakbang 24/7 sad nga pagtuo sa ebanghelyo. 24/7 sad nga pagbutang sa atong hunahuna nga nia ang Ginoo sad nako. Makabuntog ko niini. Makahigugma ra gyud ko aning akong sigig pangabit nga bana, kining akong nangabit nga asawa, mahigugma ra gyud ko ani. Kaya ra gyud ko ning akong mga anak nga tapulan kaayo, musuyo pagyud. Kaya ra gyud ko ning higugmaon. Kaya ra gyud ang moingon ko, maging sino ka man, mamahalin kita. Og labaw tanan, kaya ra gyud akong mopalit og one slot. Bisan pa man og ako usa lang ka kargador, usa lang ka tricycle driver, usa lang ka labandira, ako ra gining matiguman og akong ipalit og slot. Di na lang ko mo snacks, din ako manigarilyo, din ako mo inom aning soft drinks. Ang beer, okay ra tingay ang beer. Ay di na sa ko aning beer. No? Kay ako na lang ning tigumon para ipalit og slot. Mapalit na nimo? Yes. Hunungon ko ning akong palit aning swertres. Hunungon ko ning akong siging panaya aning loto, kining siging paningkamot nga makakwarta aning sugal, nya tigumon ko ni sa akong alkansiya, igtapos tuig, i-treat nako og Christmas treat ang akong tibuok pamilya. O, di ba? Wa ba gani siguro, hunungon na nimong imong ginagmay-gagmay og dinagkong bisyo, makailis pa ka ng inyong atop. Gisayunan kag mugasto kag 100 kada adlaw. Bisag ka na lang, 100. Di mo labaw pa biya na. Butang talang 100 kada adlaw times 365 days. O sa katuig mo na, 365. Times ni mo 100. Pila may matigom ni mo. Tapos tuig. Unsa mo diyan? 365 times 100. 36,500. Dili ka na mailisan ang imong atop. Anhi pagyud ka mangayo sa simbahan o pila ka pligong sin. Anhi pagyud ka mangayo dinhig para ipalit og uniform sa imong anak na kung imo lang ang hunongon ang bisyo, sigarilyo, inom, sugal,
imo ng tigumon igtapos tuig na kay labing minus 36,500. Pagtuo, pagsunod sa Ginoo, pagbuhat unsay maayo, dili pagsunod unsay dautan. Ug mao ni ang makapalig-o natog maayo. Nang pasalamat ang dunay ni tigom og mga slots na halina na tag 2,310 ka slots. Pakpak. So good nagkusog ang atong slot, no? Karon pa sa daghan-daghan 51,690 pa man sa niyang slot. Pero akong target ani kutob Hunyo. Ato ni hotdog palit. Kutob June. Okay? Okay kayo Kada simana palit mo usa ka slot. Kamu arang-arang pagkabutang. Nya kamo sang anang igo-igo ra gyud pras nako sad palit lang mo slot kausas usa ka buwan. Nya kamo gyud murag lisod jud kayo, palit lang slot usa ka slot hangtod June. Sugdan nimong tigom karon hangtod month of June usa ka slot tungod sa imong gugma. Kanang imong gitigom kada adlaw nga tag 20 pesos, 10 pesos, 50 pesos nga imong tigumon, mura sa kag nipalit og 1 slot kada adlaw kaysa kasing-kasing og sa mata sa Ginoo. Tungod kay intention manimo nga imong tigumon para ipalit, perfect na ngadto niya. Perfect man gani niya ang 2 cents nga gihug sa byuda sa sudlanan. Kana pa bang imo nga 10 pesos, 20 pesos nya intentional gyud nga gihug sa alkansiya. Murag katong buta ba nga masahista nga ning kalit lag tunol nako paghilog nako sa iyang papa dito ra taon galingkod sa daplin pag yun ako sige ari nako ha nag-ana sa kamot pader time sa pader nako okay sa man ni amo nang usas among igsoon pader ingon ang nag-imbita nako unsa man na siya mopalit kog usa ka slot pader ako ginigitigom-tigoman mapalit siya nya tag 500 man to atong slot ato palit siya ko sa kaslat kung siyang kamot mutta kamo gani sigal ang mata ninyo wa jud ito no natas kita kay ko ato berapa nang murag grabe ang imong bation mopalit og slot titigom-tigom gito niya buta nakatigom pa unsa na kaning nindot kay mata di gyud katigom. Ang point lang, naa ba kay pagtuos Ginoo? Naa ba kay pakighiusa sa simbahan? Naa ba kay pagbati nga ako kabahin niining maong proyekto? O kabahin sad ko nga hatagag grasya pinaagi niining maong parokya ni San Vicente Ferrer. Makadawat sad ko grasya kay usara mi kalawas. No? Sige, manindog na ta.